My name is Armando Gabia Falconiti. Kamusta man ka karon, sir? Busy ba kaayo? Tama-tama lang po. Dili po lisod kayo, yung naka-neutral lang panahon. Unsa man imong trabaho ug pila nakakatuig nagabuhat ani? Akali, ang akong panginabuhi gid sa among panginabuhi gid sa una, nag-share lang mig sapatos. At karon naabot ang mga dugay nga panahon, nakabalo mi manahi og sapatos. Anong nag-focus sa bunod panahi karong sapatos sa Quezon Park at bang sa City Hall of Davao. Sugod kog tambay-tambay di mga 11 anyos pa ko. Hantod karon nawala ko mga pila ka tuig kay naglangyaw ko nang nabaho sa Manila. Balik gyapon ko dinhi mga 1997. Balik na pug ko. Nalahi na po og sapatos balik. Kinsa po nagtudlo sa imuha manahi og sapatos? Bali experience na mo ni. Amo wala yung kaguling nga makaton nga ani. Wala mamibalo mamalayon choice nga panabaho di. Kani labaw pa mo sa pani. Panginabuhi man tarong ni patas ni nga panginabuhi. Pirmi po na nagapaayo sa imuha diri, sir. Magdepende po sa kanon, dili po di mo maingon nga wala na gid kada adlaw imong income. Depende po sa panahon. Sa income 500 ka pin, sa 300. Lagi panahon nga medyo wala gyud kay ano gid ko, pag nanagatan ning lugarahan eh. Say wala pod. Og depende ka po sa panahon ng mong kanini, mong panginabuhi. Dili gyud na permanente nga ana gid permanente mong adlaw. Unsay pinaka-challenging part sa imong pang-adlaw-adlaw nga trabaho? Pero bisan sa kalisod, unsa man nagapalipay sa imo aning trabaho? Kani nga samog nga mga ingonali nga panginabuhian, nalipay lang kami makapalit nig bugas sa panudan nga dili at least nga dili ko ni magutman. Nami napo mi kuan nga inadlaw, ginagmay nga income. Lipayon naman mi kay anad naman mi ingonali nga panginabuhi nga ginagmay lang. At least nga tinarong nga atong panginabuhi, wala tay gi argabyado. Naabay tao nga nakatabang o naka-inspire nimo na gusto nimo pasalamatan? Pasalamat kung ngay makatabang sa kuwas. Dako nga pasalamat ngay makatabang sa mga nga ginagmay nga panginabuhian.